Ay, salamat. Diha jud yang plano diha jud ba wagsak. Tawi nga ay. Ay, jud mo estimate ning tawhana di ay. Guys, magong adlaw na tanan guys. Nang update ra ko kanang kuan not feeling well. Wala kuha naman dito sa sulub. Uwa na sa uslub guys oh. Bayad ka sa kuryente. Ito sa biraha. Ting bayad sa kuryente ron guys. Judith 28 sa ada 28 man ko tig bayad. Ang santan nga puti oh. Guys, nga bayad gyud sa tubig ug kuryente mo yung gibayaran guys. Among tubig kay duha ka buwan man na siya. So 700 kapin among kuan. Tubig. Yan nanguha di ko dani guys so kanang santan nga puti. So ayan ako nasagtanom. Gusto mo coral di. So gapas na ng crystal dali guys. Napadung lang yang isakyan nagkuan la siya kanang pascrap kay paspas man ni siya oh. Mga 10 minutes. Murang dali ra dun siya moabot. Gila. Wala siya dito. Nanas crystal guys. Sabi mo kuan. Nasa kong bag na. Among dadon sa siya sa pa-check up. Wala. Wala. 41.6. 41 reading. Lagi kay grabe mo kung matumbas ka. Init. Tanaw na. As needed. 1 tablet once a day. Kani siya if needed ra katong mura siya bipinamik ba 5 days. Kani laging ex ka o kay ito recursive man. Oh, kuan man na kung deliver na. Ay, dinig mga nursing na nga. Wag ko pala ito nga. Basta yung may nanig yung mga pin-deliver na Ang salamat kay ni Mami. salamat kayo, miss. Sakitan tayo service. Pero kanang mas nice jud kuno mi og kanang Pero mas nice na lang ang maagapan ba kaysa mapunta daw sa rheumatic heart disease. Oras kang tita Terry. Kasi mo to kay Tita Tagwan. ang rheumatic. Guys, walit taog. Daghan na siya te, tanawa. 166. Nga nakadaghan anak. Sila na to, kinamay ko na. Morning guys, magsimba sila. Si Mingming kay muuban. Ga ako anong unon natong tanan guys. Unsa man ni day? Gatuon na siya gabi dugi kay na tuog. Ano kung gipalit na belts ma? Oo.
Hindi pa mahaw agi ang tambal nak. Muna ay wala may laing built good. Na di siya gi-order nga kung ano. Kanang mga gloves ko ni. So sa katuding ning comment nga kanang madura ko magmuundang na kuno ko vlog kay daghan ako nung nag-vlog. Nasulti ra jud to na ako guys kay kuan sa sobra stress ba. Nga mayon ko muundang na ko mag-vlog pero sayang kay uban gali ning kamot nga maka mag-YouTube bisag wa pa sila makasweldo. Nga ako mo padadon lang ko vlog jud ko kay Ibis nga i-motivate sa muno. Dong vlogger. daghan ako nang gi-vlog. So nasulti ra, di nagsulti ra to na guys kay kanang stress kay ka ba nga murag kuani mo stress kay ka nya. Sulti man jud nato usahay stress ta. Sa butangan dito sa sunod na. Ano? Wala dito. Idan sino ba? Hindi kaya mo hilak si Mingming kay gusto siguro na mauban. Chabaw na siya dito sa ano. Wala ko din ang hair club. Uy! So na maguna na rin yung putol mambi kay nanas Rubin. Ikaw may mo sa kabin. At ipang bagsak ra guna tanan diha oh. Pero kadtong amo amrog disud to. Wala na guys ga sugod na sila dali. Naayo ba na sa hukot ka dito? Kuyawan ni siya. Oh, mura na magatindog ra sa dito. Naman na may likod ha, pwede ha. Hadlok din nga ni magputol oh. Hinay dong ha. Hadlok din nga ni magputol. Gamay na yung nabilin lagi. Ipalusot pa. Gay, biraha diha. Gay, butang. Dala dito pa. May paibong gidala na lang diha pa. Ibin ha. Kira na. Di jud ay lalim magputol. Labi nag naiiwasan nga ma-damage. Sura ay. Papay di binag tiwas kay tabok ra nila dari aguan. Pinutol. Kasi dito dapit to sa unahan po do. Igor ako mandar. Igor ako gamandar. Nagsatag sa ara kaya sunod adlaw ako nang sapsapon kay rong tigo man ang kuan. Di sinikul to daduga luto sa og kuan. Tinulang manok. Isabawan niya ni Cristel kay gapon nagkuan mami. Ganiha gautan. Tura na gitambak. So, kuan guys ga luto si Nicole. Unsa man yung naito man imuhang kuan? Batay mo tuyo? Wala, kasa, pero gipito, gigisa mo man ako na. Ako ba nang
So guys, mahadjong adlaw nung taon guys. So karon kay ningon lagi ko nga muundang nako sa pag-vlog. So naka-realize day ko nga kuan, sayang di akong YouTube nga mukita na. Ang uban gali na ning kamot nga maka kita sa YouTube niya. Ako pa hinuon nga dugay na kayo ko nakapasar niya, dugay na pugkadyo ko nagsweldo. Salamat ti kadyo ninyong tanan guys kanang di nato undawon ni atong vlog di ay kay naka-realize ko nga naning kamot gali ang uban nga makapasar sa YouTube, makapasar sa Facebook. Daga ako nakapasar na hinuon ko gi tagaan ako kuan sa Ginoo guys nga mag-vlog ko. Tungod daning pag-vlog na guys daghang kadyo kog mga blessing nga nadawat. Labi na sa pagtabang namo ni Ma'am Biswila ni Cristel. Salamat tid kadyo kanang dijud nato. Kanang kalimtan ang mga tao nga ning tabang nato. Salamat kadyo Ma'am Bi niya karon si Ma'am Bi gipaputol na pud ni ang kaning lobi lagi kay mag start na lagi mi dari og magpa-layout nami para sa tulo ka kwarto. So anang ginahinay namo ni isa og putol. Salamat kay kadyo Ma'am Bi sa pagpaputol danin dya na papud mi og para ipadado na mo og coral diha. Salamat kadyo Ma'am Bi. Nagdari pud kay malagi na gipaputol pud ni manang gilaha kay magbay na pud agi jang anak daris kuan dito dapit. So hinay mi og pang limpyo si Nicolas papaidi may nag kana hinahinayan ra namo na og mauga-uga na hinahinayan ra namo na siya og kuha ng mga dahon. Ang kabasa guys ako na to pwede na tumautan. Sina kay init na nak. Nanda ko kadyo kog pasalamat ni Ma'am Bi sa tanan, grabe. Sa diyan na jud ming kuan sa katong mga ning comment di ay nga di na ko kailangan mag-vlog. Nanguan pa magaling ko guys nang kamot magaling ko paninda pagani. So naghuwat pa pug ko sa ano sa ipo sa gamong eskwela lagi kog bid. Wa pa ko nakakuha permit para magtindag sudan sunod na siguro guys og makahuman ako dari og kuan koral. Nya di lagi sa mga niaging adlaw. Wa ko kakuan kay malagi na gilantan ko. Wa na ako mag-vlog guys. Kaya bago pa ko nag-harvest dani kay kuan gi kaon ni Ati Daday. Nadagka kadyo ni sa bunga guys. So nag-vlog naman ko des niya gino nagka kay sa bunga tag-as kadyo. Kumbati pagsundang ra ba to didto oh. So amo nang gitangtang tungkuan kay unsa amo na nang ikabit ni Papa Edi na nagkuan pa di kog tawo para ipa kuan ni siya ipadaplining mga naputol ba. Ipadaplin dato si diha na lang ihilira. Para di pud makalusot tong hang mga aw di man sa makalusot sa among ibutang kay gampino man sila nga koral. Nalang ka problemahan kay kaning diha among sidingan lagi kanay daghang kadtong mga tambak ng mga kahoy mga unsa diha basig ma nanay has diha nga nagpudsi. Daghara ba kadtong has ro naglakaw-lakaw ng mga has. Ano ni hang itsura guys oh. Grabe ka kuan. Pero naulian ako guys, di na kadyo ni labad ako. Pero maglabad gyapon ako kay kuan ni siya guys, UTI. Nja balik og sa Diyos Cristel. Oh, karon pa dai siya ning balik. Lunes sa kadlawon na siya ning balik. Kaya among lagi sang ipa-check up. Kaya na say tonsil. Ja salamat pud kadyo ni Ma'am Bi sa pagpa-check up ni Cristel. Salamat kayo sa tanan man Bi. Nang mazilaing ning tabang namon guys si Ma'am Bi Radid. Manang kuan guys na mga ning comment lagi nga di na kuno ko kinahanglan kay na di pud ta magsalig guys kay kana iya ha nitabang na siya kay kita na siya nga nagkamot ka so wa puy mutabang nato guys ug maglingkod-lingkod ra ta wa mangana so nakakita man si Ma'am Bi nga nagpursige pug ko nga ngitag kuan magkakitaan karon guys nagali po ko order nga kuan. Ha? Di may madungog siguro? Kuan ka nang na ako'y mag-order na po ko nga magluto na po Miss Nicole ron og kuan. Wala sa ko titingin ka na. Magluto na po mig banana. Inatabis nga banana. Kaya nalipay ko jugudan ang mga tanaw guys. Okay, naghana ka mga buwak. Kanang mga buwak ka hana sa ihilirad dito ano.
Tangon ako na ako siya to ah. Kalitang tangon na nalis siya mga ingani. Hilak mga lasang tangon to. Lasang butangan o kanang bubuwak. Ngari diri oh. Murag limpyo kayo sa tanawon ba nga. Ngay mubuwak mga ingani. Naglakaw ka dari nga mga buwak daghan. Ito dari. Dari kay puro naman bumbil. So nindot kay tanawon guys nga daghagwak imong mapalibot ba. Kani apon ni isang palibutan nga ni kay kani oh. Ni yellow. Ganahan gali si at Easter dani yellow guys. So maro to guys kay ra nang kainit. Gabi grabing kasugag uwan karon ara na pong kainit. Kani wala isa tangtanga kay ganahan mo gudani kay si baon ni siya og mga butterfly. So makaon ni siya. Guys oh. Sobrang tos kahinog to ang ikaon. Ang kanina. Kami ni sa tamis. Kaon na. Sa gunting di ay. So ipadayon ni Mambi pakural karon. Salamat ka Mambi. Bidaan mo gunting nak. Gunting na nimo. Gunting. Oy. Gilaag na pud mo ha. Dali dali. Dali kuko Mimi. Kuko Mimi Tintin dali. Kuko. Kuko. Dali kuko dali paspas tagan. Dali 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 dali. Dali. Doon na yun. Way premyo. Wala yun. Wala may kaon di ay. Wala gi pa kaon naman mo ganiha god. Kaluoy na mo. Butan kay ni silang tulog guys kay basta tawgon nagkuko Mimi Tintin. Dagan na sila dayon. Makalipay ba kay kaila sila mga ngan. Nandiha dililab ta na. Thank you for watching guys. Back to tag vlog guys kay makaminga man pud ato pud sa shout out ko ni Mersan family di ay. Ni kato mga ning comment kanong hawa lagi ko pagka vlog. So naring balik si Mama Rovi. Si Rovi Provinciana.